103 ka mga individual nga kalit lang gitangtang sa trabaho sa ka frozen seafood company sa MIPS-1 nakadawat og 5 ka kilo nga bugas gikan sa LGU. Reports Cristel Joy Filerca. Live report. Nakadawat og tag 5 ka kilo nga bugas ang 103 sa 245 ka mga trabahante nga kalit lang gitangtang sa trabaho sa usa ka frozen seafood company sa MEPS-1 niadtong Mayo 16. Ang nakadawat og bugas nga gikan sa City Social Welfare and Development Office kadto lang mga residente sa Lapu-Lapu City. Si Mayor Cindy Chan mao'y nanguo sa pagpangatag og bugas ngadto kanila. Tan-awon pa sa mayor kung lakip ba sa mahatagan ang kadtong nawagtangan og trabaho apan dili mga residente sa Dakbayan. For now, ato lang sa priority at Lapu-Lapu, no? Pero of course, we might consider. Pero on our initiative, nagtatag ta sa riders, sa hapal-hapal. So, dagan kita gitagaan manggudsad. So, ato sa priority ang ato ang mga constituents. Gawas sa bugas, ang CSWDO nagtanyag usab og Sustainable Livelihood Program alang sa kadtong aduna nay mga existing nga mga negosyo aron nga aduna sila'y panginabuhian samtang naghuwat nga mapangitaan sila og laing trabaho sa ilang agency. Mahinumduman nga unang nidangop sa Peso Lapu-Lapu niadtong Mayo 25 ang 65 ka mga apektadong mga trabahante aron magpatabang kung makatarungan ba ang kalit nga pagtangtang kanila ug namasin usab nga adunay ayuda nga mahatag ngadto kanila. Kagahapong adlaw na hinabi na ni Peso Manager Kim Francisco ang HR, company lawyer o controller sa mong kompanya kung diin gipasabot siya sa hinungdan sa kalit nga pagpahunong sa trabaho. Kagahapon ila kong gi-explainan regarding sa kanalagi sa BFAR non-compliance sa ato ang BFAR diri sa Philippines, no. Ang kanaday kini sila mga countries ang dunay mga kanang non-compliance issues regarding sa ilang crab nga kanang usaon bitaw pagpangista sa crab, pagpanakop sa crabs pa. So kanang bawal man kuno, dili man kuno maayo ang practice diri sa Philippines o sa ubang mga countries. Hinuon na hisgutan usab nila nga adunay paghimuon nga proposal ang management aron sa paghangyo sa tag-iya sa mong kompanya nga mahatagan og gamayng pabawn ang 245 ka mga trabahante, ilabi na nga sagad kanila nagpangidaro na og 40 anyos pataas ug maglisod na sa pagpangita og laing trabaho. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hilan at labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santhone Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini niyong katropa Cristel Joy Filerca, XFM News. XFM report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.